To my YouTube channel. This is Hangalgard. Alingasa apod ning mga kabalong nagsugod na to. Makalagot ay taysa. Welcome back to my YouTube channel. This is Hangalgard kung karong adlaw. For today's video ay maglungag meg saging nga Bisaya. Unsay saging nga Bisaya? Saging kardaba. So wala ko'y laing ikatampo, magluto mig saging, din magmukbang mig saging, din mabutangan na mo ginamos. So, maura ni among pagkaon diri sa bukid. Pamahaw na ni pariudto ug panihapon. So, antabayanan nyo kami guys. Lantawa mong saging. Guys, manong saging, naihinog, naihilaw. Ug naaran nimo, ug yatag ng lula na. Yatag ni kanang hilaw mo'y daghana. Lagamay ra lagi inyong kuan. So guys, dara mong saging guys, lungagon. Mo ni akong pamangkin nga. Alingasa kayo akong video guys, pero bahala na mo diha. Ngi wala pa may daob. Napay saging diri. Lagulang kay mong saging guys, butangan ni og. You know na. Tubig. Kailangan natin ng tubig. Nga natog kuan guys, tubig nga kinabo sa atabay. Nga lagom kayo among galon. Yan guys, butangan nato. Ani kay ang ato ng dauban. Mura pug di mo kabalo mo ko ano, mulungag. Pagkabisdak gyud. So maghulatag mga 48 years para maluto ni den magmukbang na dayon taog saging. Saging Sarabia. Naklaro ninyo ang mga daob. Kay karon ay alas unsa na rong orasa? Pero sige. Og nanatay lang kay. Butangan nato og kalayo. So magdaob sa ko guys. He? Wait a minute. Kaping mainit magmerienda dayon ta. Daob na me diri rami sa daplin sa Basakan. Grabe yung kaldero pagkalimpyo. So lungaganan ni sa saging guys. Ako ipokus ang kaldero kay basin mapukus inyong itlog. Ang itlog ni Nigel. So maglungag tag saging kay magmukbang ta. Pagkuasa dito dan ang ginamos dong. So guys, magluto na mig saging. Mo ni among view. Nami sa tunga sa Basakan. Diri sa among payag. Ang naluto na mga 50 years makakaunata makakaunata. Og kuan saging. Inadenta man ni hapon ha kay para dili kalas og bugas. Guys, nara mong ginabos. Dagko kayo ang tuloy guys. Dito mi sa tunga sa Basakan mangaon. Pagkadagko sa sili. Yan. Mangaon na taron guys. Plus saging. Bites na. So, moarita diri sa Basakan, mga unta. So, diri may mga on sa Basakan nga tunga. Napadji mangga. La. Inani ni diri sa among bukid. Malipay na may bisan og saging. Butangan na tog biasong para humot. Sang ginamos. Inyong biasong kay piatsot. Yan. Mangga food. Salamat. So, update sa saging. Nabukal na siya after 60 years. Na kaon na mi karon, uran-uran guys. Mga unta. So guys, diri mi mga on sa tunga sa Basakan. Naghulat lang mi sa saging. Nanami mangga with ginamos nga lami kay tusnog. Bang sa Basakan. Saging. Damit siya. Guys, gayaon na namo ang saging. Mga unata.
Luto na kaayo siya. Pila na with wiser bad guys. Naon mi og saging. Focus po ng saging. Oy, naon na ta. Agay. Pagkainit. Kawa po ninyo ko sana. Buwasan din ng gusto. Oh. Oy, inita. Ngaon ta. Luto! Para lang luto, kami ni hapon na ta. Dala na lang ni panihapon. Luto! Ang tala mong kaon guys. Luto. Sos, napod may gusto guys. Dayon, ginamos with sili with saging. So of course, ato yun ang isaw-saw ang saging sa ginamos. Dayon, kaon na to. O, kaon dong. Ayan. Kaon prol. Alay na ba? Halang. Grabe ka halang. Itong iguan na akong tuyan data. Iguan na. Saging. Lala. Panyahapon na niya mga guys. Tata. Snack raman tato niya. Dalang panihapon. Lah, kaon. Napoy nukos. Dong. What mo dong? Boleh alang? Pergi guys. Halangan naman. Alaman. Nakakalas man mong tubig. Anghang. Mana tahu? Nak? Ada. Ang parot. Kasih. Halang kayo. Iaikan kayo halang yung gusto. Alang ako lagi ilang ang sili. 5. Grabe ka halang. Tapos ang dagang silok na. Na yun lang. Gusto mo kaon ng gusto. Ay, pag bilang ka dyan, kaya may kamera. Halang mo halang. Ngaya dong. Pagkaro mo kaon. Grabe, gipaningot ko. Hala nga kaayo sa kuan. Ay, grabe kadaghan kayong sili. Nakaiyak na sila, oh. Guys, mga unta, pinubri lang good. Ang ginamos, oh, tuloy-tuloy lang ang ginamos. Banat mo di aghungit.
Naraman mis tungas basakan. Kaon-kaon lang tabri ba, pinubri ba? Ha? Dari na ko ni butang diri sa kuan para makakita pud mo sa view, guys. Ngaon ta dire sa tunga. Dinong agsaging, enjoy na. Lungag-lungag lang ko tag saging. Woo! Hala, nawag siyang mama. Na party-party rami dire. Party-party rami. Iso! Napaghilam kay halang ayo. Nandiyan, bago mo dyan. Nandiyan, hindi kang kabalo ng bata. Hindi, kabalo ng bata. Correct. Pagpos ka lang, hindi ka bunga. Inanglan mo sige paghilong ko. Nailuto, mga tagluto. Ano may luto? Guys, mantas na nga on men ay nanuroy og haplas. Sayaw siya paru-paro, G. Aplas mo, balit mo, aplas, ma'am. Si Nicole ni kay, si Nicole. Eh, aplas ito, para dito mo panuhutan. Luto, Luto, Papan mo daw. Ang labo, baboy. Diyan lang mo ha, kaon-kaon rami dire. Parihan mo, mama. So busog na mi, guys. Salamat sa pagandabay sa among kaon-kaon dire sa among bukid. So guys, di pahuway na ako kay busog na kay ko, guys. Grabe. Salamat sa pagkaon-kaon sa among saging. Gracias sa Diyos. Na? Halang kayo. Thank you guys for watching. Please subscribe my channel Langal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng kabukiran. Bye for now. See you all in the next vlog. God bless everyone. 君が虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと